May gabi ka na tong tanan sa masagihapon. Ani sab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. O ako manghinaot sa kanunay nga mahinangpon kamo kanunay sa pagpamati sa pulong sa Dios. Obi nagabasa ba noon sa kasulatan. Kay nasayod naman kita nga mga magtotoo, mga Kristohanon. Sa ngayon buhaton. Kay natudluan naman ta sa kamatuoran. O ako manghinaot nga naamo kanunay sa maayong kahimtang sulod sa inyong panimalay, ginamo sa maayong panglawas o nagpuyo nga malinawon o malipayon. Kaya nasayod ta nga sa atong pagkinabuhi ini kalibutan na kung ang atong isip kalibutanon ang atong panghunahuna na kanunay ang kabalaka mo na siya ang ato ang bation. Kung sa kalibutanon nato nga panghunahuna kay puno man ta sa pangandoy o ang atong mahimo kanunay hasol ang atong hunahuna. Pero pag abot sa panahon nga mahimo ang tao nga Kristohanon sama kaninyo nga nasinati ninyo kung unsa ka maayo ang magkinabuhi nga matinud-anon o nahimong Kristohanon dako kayo ang kalainan sa panghunahuna kay makabaton man taog kalinaw kay ang mensahe nga ato ang paminawon o basahon mao man ni kanunay mo ay maglihok sa atong hunahuna na kanunay nagapahinumdum kay gituluan man ta sa angayan nga buhaton. Mao na nga ang kasulatan gisulat ni aron kitang tanan makat-on. Ingon ana ka maayo ang Dios sa ato ang kinabuhi. Wala ta niya pasagdi. Sa tanan natong gikinahanglan nagsangkap siya kanunay nagpatubo sa mga tanom, naghatag sa tanan nga gikinahanglan sa tao. Nato kitang tanan. Nagpadayon ang pag-atiman sa Dios kanato. Wala ta niya pasagdi. Muna nga angayan nato na siyang mahibaloan o masabtan. O nasayod ta nga ang atong pagkinabuhi lumalabay lang o nasayod ta nga dunay gitagal nga panahon nga umaabot nga itagana sa Dios sa mga tao nga tinawag o mga pinili o kini mo nagapili kining mayong balita kining ebanghelyo mao ni nagtawag o nagtigom sa iyang katawhan. Muna nga sa atong pagkinabuhi tinguhaon gyud nato nga ang tanan nga gisulat nga gitudlo sa Dios kanato ato ginang matuman. Kay mao man ang pag-alagad ug pagsimba sa Dios ang pagbuhat sa iyang kabubuton. Unya dili ta maglisod tungod kay ang Dios magpuyo man ngadto sa iyang mga katawhan sa tanan nga magatuo dili na maglisod pagbuhat kay siya man ang maghatag og tinguha sa atong hunahuna para makatuman ta sa iyang kabubuton. Ya. Tinaw kayo nga gamiton ta sa Dios alang sa matarong nga katuyoan. Mao nagikinahanglan. Ug mao na gitudluan ang tao kung unsaon pagkinabuhi. Sa unang panahon gihisgutan ni Kristo nga mao ni atong mabasa. Mao ni mga tudlo, mga pagtulunan ni Kristo nga iyang gipabati sa mga tao gitudlo sa unang panahon sa panahon sa pagministeryo niya sa uban sa mga apostoles. O ang ilang gibuhat mao ni gisulat, gibuhat ni Kristo ug mao gyapon ni mahimo ta maapil gid ani nga maong mensahe. Kay gihatag man ning mensahe na dito sa katawhan sa Israel. Unya nagpadayon ni hangtod karon makabasa ta isa gihapon ta nga maandam sa giandam niya nga kanang bag-ong kasabutan nga mas makasulod ta dito daghan na siya giskutan ani nga mao ni mga kalainan sa una. Ug mo ni atong mabasa kining sa 5 sa 5
Mateo 5:42 mo nitong mabasa. Mateo 5:43. Mateo 5:43 mo nitong mabasa. Gugma alang sa mga kaaway. Mo ni gitudlo ni Kristo. O sa unang panahon, pag atubang niya atong mga katawhan sa Israel sa una, mo ni ang gisulti. Unya naaman ni mabasa man nato ni, apil gihapon tani nga gipasabot ang kalainan. Umo ni atong mabasa o. 5:43. Nakadungog kamo sa giingon kaniadto. Higugma ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Kay gipasabot man dito sa una nga ngipon ang makapatay patyon mo ni siya. Ingon ana ang balaod kaniadto. Nga ug unsay nabuhat mo puy buhaton ngadto sa tao. Baliko na kapag basa nakadungog kamo sa giingon kaniadto. Higugma ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Sa 44 mao ni ang gisulti ni Kristo. Apan karon sultihan ko kamo. Higugma ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Mao ni kalainan sa kang Kristo nga pagtulunan. Balikon ako 44, 5:44. Apan karon sultihan ko kamo. Higugma ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Sa 45, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa Dios, mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Tinaw kayo mabasa, no? Apan karon sultihan ko kamo, higugma ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Ug mo ni sa 45, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Kung mabuhat nato ni siya, mahimutang matuod nga anak sa atong amahan nga tuwa sa langit. Kung mabuhat nato ni siya, pero dunay ako maistorya nga lisod daw kayo buhaton ni siya. O sa atong kalibutanon nga pangisip, tinuod lisod kay buhaton. Pero tungod sa pagtuo, kay ang Dios man may maglihok ngadto sa mga tao nga dunay pagtuo, mao na nga ang tao dili gid maglisod. Kay siya man ang mopalihok sa sulod sa kasing-kasing hunahuna sa tao. Kay magpuyo man siya ngadto sa tanang magtotoo. Magpuyo siya sa iyang katawhan. Mao na makabuhat gyud ang tao. O aron makita nga kamo mga anak kamo sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Padayon, kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Angay ang tanan bisan pa ang mga dautan ug ang matarong. Nagpasidlak sa adlaw ug naghatag siya og ulan. Kay mao man bilihon ko importante kayo aron ang tao mabuhi. Padayon ta. Sa 46, nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kun ang inyong higugmaon mao lamang kadtong mga tawo nga nahigugma kaninyo. Mo na maghunahuna ta nga naminaw ta sa pulong sa Dios. Nagtuo ta nga nakadungog ta sa mensahe. Pero kung dili nato matuman, no? Mo ni siya nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kung ang inyong higugmaon maulang kadtong mga tawo nga nahigugma kaninyo. Dili ta makapaabot og ganti kung ang atong higugmaon katulad pong mga tawo nga nahigugma kanato. Wala tay mapaabot, no? Tinaw kayo. Nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kung ang inyong higugmaon mao lamang kadtong higugma kaninyo. Dili ba bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man na. Kini mga kobrador sa buhis mo ni gitaw ni mga dautan ni ang kaning bisan ang mga kobrador sa buhis mo ni gitawag ni ang mga dautan ni Silaw. Nga bisan gani ang kobrador sa buhis
No, ngano paabot man kamo og ganti gikan sa Dios. Kung ang inyong higugmaon mao lamang katong mga tawo nga higugma kaninyo. Dili ba bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man ana? Kung kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala, unsa may mahimo ninyo nga labaw pa sa nahimo sa kadaghanan. Dili ba bisan gani ang mga tawo nga wala mo ila sa Dios nagbuhat man ni ana? Kinahanglan magmahingpit kamo. Ingon nga hingpit ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Muna sa atong pagkinabuhi, dili gid mahimo nga magpakaron inong tao kung kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala. Unsa may mahimo ninyo nga labaw pa sa gihimo sa uban. Kung kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala, unsa may mahimo ninyo nga labaw pa sa gihimo sa kadaghanan. Ug mao man gibuhat sa kadaghanan. Nga higugmaon ang nahigugma ra pud nila o mo na gipasabot sa kasulatan. O mo na gipasabot kung inaana ang atong buhaton nganong magpaabot man ta og ganti. Kay bisan ang mga dautan nagbuhat man ana. Nahigugma man sila sa mga tawo nga nahigugma kanila. Mo na nga kung iyon ana lang ang ato ang dili ba bisan gani ang mga tawo nga wala mo ila sa Dios nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo. Ingon nga hingpit ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Mo na ngano nga mabuhat ni sa tao pinaagi sa pagtuo o pinaagi sa pagmatarong, pinaagi sa pagtuo ang tao matarongon o pinaagi sa pagtuo ang tao maluwas. Kay ang tao kung dunay pagtuo nga hingpit nga pagtuo matinud-anon og matinud-anon kasing-kasing og lig-ong pagtuo, mao na magpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu ug mao na nga magalihok matuman gini sa iyang katawan. Mo ni gipasabot sa kasulatan. Ug mo ni nga nagsugo siya bisan ang kaaway higugmaon. Mo ni sa panahon pa ni sa pagministeryo ni Kristo buhi pa siya ni. Mo na ang iyang gipakita ug diri sa Juan mo ni atong mabasa. Sa Juan 13. Sa Juan 13:31. Mo ni ang sugo ni Kristo, ang bag-ong sugo. Mo ni ang atong mabasa. Nganong kini bag-ong nga sugo kaysa una higugma ang inyong isig ka tawo. Pero kani higugma ang imong isig ka tawo. Imong ni siyang gilitok anyo. Ug mo ni sa 13:31 ang bag-ong sugo mo ni pasabot to. Sa Juan sa nakalakaw na si Judas miingon si Jesus karon ang anak sa tao gipasidunggan og ang Dios gipasidunggan pinaagi kaniya ug kun ang Dios gipasidunggan pinaagi sa anak sa tao ang anak sa tao pasidunggan sa Dios pinaagi sa iyang kaugalingong himaya ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo. Sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Sa 34, ug mo ni ang gisulti, maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Paghigugmaay kamo ingon nga ako nahigugma kaninyo. Paghigugmaay usab kamo. Kung maghigugmaay kamo, nahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Mao ni ang sugo. Ug matuman nato ni siya. Sama sa atong pagkinabuhi nga matuman nato ni nga paghigugmaay kamo. Kung maghigugmaay ta, tinuod gayud nga kita nahimong tinun-an sa Ginoo. Mao ni ang sugo. Mao ni ang balaod sa gingharian, ugma. O sa Roma gipadayag di sa Roma. Diri sa Roma 13. Roma 13. Muna ang atong mabasa dire. Sa Roma 13. Oh. Paminawag maayo.
Kini akong gibasa, mao ni nagikantanan ang gugma nga gipasabot sa kasulatan. Nga kinahanglan may gugma ta sa atong isig ka tawo. Kay kung mahigugma lang ta ngadto sa mga tawo nga nahigugma kanato, unsa may atong mahimo nga labaw sa gibuhat sa kasagaran kadaghanan. Wala tay mahimo. Masama lang gihapon ta nila. Kay daghan man ako nadungog bisan pastor isa nga ni istorya sa kuha nga nakig-istorya sa iyang pastor nga niingon. Naay mga matuman daw nila ang mga sugo ni Kristo. Doon na daw sila matuman. Pero kini paghigugma sa kaaway, lisod daw kay ni mabuhat. Tinuod man na lisod man mabuhat. Kung dili ka mahingpit o dili ka matindanon sa pagtuo. E dili man na makaya sa ato ang kaugalingong pangisip. Dili na makaya na to. Mo na niyo si Kristo kay kung wala ako, wala diyo kabuhi anang mahimo. Mo na nga matuman sa tao, pinaagi sa pagtuo. Mutuo ta ani nga mao nay sugo. Mo na makabuhat yun ang tao. Dili na sa isip sa tao o buhat sa tao, kundili ang Dios mo ay buhat anang tanan. Mo na dako kayo ang kahigayunan o pribilehiyong gihatag sa Dios kanato. Nga tungod anang pagtuo matarungon ang tao. Tungod sa pagtuo mo maluwas. Pagtuo tanan pagtuo. Kay wala gyud tawo nga di makapahimuot sa Dios ug walay pagtuo. Ug mao ni gisulti nga mutuo ba ka nga mao ni ang sugo nga higugmaon ang imong kaaway. Ug mo ni mabasa sa Roma sa Roma 13. Mo ni katungdanan Roma 13:8 mga katungdanan sa usag-usa. Mo ni katungdanan sa usag-usa, mo ni atong katungdanan ngadto sa atong isig ka tawo. Kaya dito man nato na i-apply ang paghigugma sa atong isig ka tawo. Ug mo ni sa Roma 13:8. Ayaw pagapo sa utang gawas sa paghigugmaay sa usag-usa. Kay kining dunay gugma ang matag usa. Kung doon kay usa sa imong isuon o imong kaila nga nanginahanglan. Kunya wala kay kung pananglitan ako wala ko'y ikahatag siya paginahanglan. Mahimo ni siya nga mo garantiya ka kay mao man gipasabot nga ayaw pagapo sa utang gawas sa paghigugma sa usag-usa. Mo ni mahimo sa mga tawo nga nahigugma sa iyang isig ka tawo, andam siya paggarantiya. Ingon ana ang mga mabuhat sa mga katawhan sa Dios, mga Kristohanon. Mo na mabuhat o padayon ta. Ang nahigugma sa iyang isig ka tawo nakatuman sa balaod. O mo na mga balaod. Nakatuman sa balaod ang kasuguan nga nag-ingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. Muna kining tanan ug uban pa nalanggob sa usa ka sugo higugma ang imong isig ka tawo sama sa imong kaugalingon. Muna nga dili ka makabalibad kay ang usa pagbalibad sa tabang sa hangyo sa tawo usa man kadautan nga buhat. Muna gi butang lang ni diri nga ay panapaw ay pangawat. Muna nga kung ang imong igsuon nakita nimo nga sama kanimo Kristohanon mo ni katungdanan tungod sa gugma makagaandam ka nga mo garantiya. Ingana na ang di pasabot sa kasulatan masabtan na kay nato ni siya. Mo nang kung higugma ka sa imong isig ka tawo, mo na nakatuman ka sa balaod. Kay ipasabot to ang kasuguan nga nag-ingon, balikon ako mo. Ang kasuguan nga nag-ingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. Kining tanan ug uban pa nalangkob sa usa ka sugo. Higugma ang imong isig ka tawo sama sa imong kaugalingon. Ug mo ni nga kung nanatay gugma sa atong isig ka tawo, ang nahigugma sa iyang isig ka tawo dili makahimog dautan ngadto sa iyang isig ka tawo. Mo na nga dili na ka makabuhat og dautan tungod kay ang gugma mao may maghari sa usag-usa. O mo na padayon ta. Busa ang paghigugma mao ang katumanan sa balaod. Mo na makatuman ang tao sa balaod pinaagi sa gugma. Mo ni gipasabot sa kasulatan
sa kaugalingon natong pangisip dili na to ni siya mahimo. Muna kung ang atong pagtuo matinud-anon nga kasing-kasing ug dunay lig-on nga pagtuo, mao madawat ni kay pinaagi sa pagpaminaw sa ebanghelyo. Patikan ta siya pinaagi sa paghatag sa Espiritu Santo kita timaan iya na. Ug uban sa tanang magtutuo, ang Dios magpuyo pinaagi sa iyang espiritu. Mao na nga ang katawhan sa Dios mamatarong gid na siya. Makatuman gyud sa kaubuton kay ang Dios nga naa sa sulod sa iyang katawhan, siya mo'y maghatag og tinguha pagtuman sa iyang kabubuton. Mao na nga makatuman gyud. Mao na makita sa tao sa gawas, makita ang kalainan, ang katarong. Mao na sila magdaig sila ana makita nila. Kay kita makadungog man gyud ana. Kung makita nga tao nga matarong, makita nga tinuod ka nga Kristohanon, magadaig ang mga tao sa mga mo ni atong nahibaluan. Makadaig nga mayo na sila maayong buhat kay tungod mga Diyos nun o Kristohanon. Tinuod na atong makita sa kalibutan. Ug mo ni sige pasabot diri sa unang Juan, ipasabot ang tanan nga aron gyud ta makat-on mo nagipasabot ang maayo og paminawa. Sa unang Juan sa 3:11 muni atong mabasa paghigugma ay kamo. Sa unang Juan 3:14 3:11 ni siya. Ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan. Mao nga maghigugma ay kita. Mao ni siya ang sugo. Dili kita manundog kang Cain nga mipatay sa iyang igsuon. Si Cain iya sayawa tungod kay si Cain daotag binuhatan. Gipatay niya ang iyang igsuon nga matarong og binuhatan. Mao na nga buhat sa mga daotan sama kang Cain. Nga dili ta manundog sa gibuhat ni Cain nga gipatay niya ang igsuon tungod kay si Cain daotan man og binuhatan. Gipatay niya ang igsuon nga matarong og binuhatan. Ingon ana ang mahitabo sa tao. Inana ang mga buhat sa mga tao nga dili iya sa Dios. Padayon ta. Busa mga igsuon, ayaw ka tingala kun dumtan kamo sa mga tao nga iya sa kalibutan. Nasayod kita nga nakalatas na kita sa kamatayon ngadto sa kinabuhi kay gihigugma man nato ang atong isig ka tao. Mo na makalatas tagikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi kay gihigugma man nato ang atong isig ka tao. Apan ang wala mahigugma anaa pa sa kamatayon. Ang nagdumot sa iyang isig ka tao mamumuno og nasayod kamo nga ang mamumuno wala magbaton sa kinabuhing walay katapusan. Muna kung wala tay gugma, kung dili ta makapasaylo o magdumuta, kay ang gisulti dito ni Kristo, pasaylo ang iyong isig ka tao, ang nakasala kaninyo. Kay kung dili ninyo pasayloon, dili usab ka pasayloon sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Mo na nga maghari giding mensahe og mao na ang gugma nga atong nabati karon. Padayon ta. Ang nagdumot sa iyang isig ka tao, mamumuno og nasayod kamo nga ang mamuno wala magbaton sa kinabuhing walay katapusan. Gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi alang kanato. Pinaagi ni atong maila ang tinuod nga gugma. Busa angay usab kita nga maghalad sa atong kinabuhi alang sa atong isig ka tao. Mo ni gitulyo nga andam ta. Ug mo ni siya. Unsaon man pag-ingon sa usa ka dato nga nahigugma siya sa Dios kung nagdumili siya sa pagtabang sa iyang isig ka tawo nga anaa sa kawadon. Mao to ganina sa Roma nga ayaw pagapos sa utang gawas sa paghigugma ay. Muna kung doon na kay gugma, makahimo ka magpagapos ka sa utang mo garantiya mo na pasabot ana.
kay para makatabang. Ug mao po ni gipasabot nga kadtong mga hamugaway nga mga tao unsaon man pag-ingon sa usa ka dato nga nahigugma siya sa Dios kung nagdumili siya sa pagtabang sa iyang isig katawo nga naa sa kawadon. Ug mo ni siya gisulti, mga anak, ipakita ta ang matuod nga gugma pinaagi sa mga maayong buhat dili sa mga pulong lamang. Mo ni siya ang kamatuoran nga kinahanglan dili ta tama lang sa sulti kinang naa sa buhat. Kay patay ang pagtuo walay uban nga buhat. Ug mo ni gipasabot sa Santiago. Sa Santiago mo ni gipasabot. Gipasabot diri unsa ang kahulugan sa gugma. Santiago ug mo ni atong mabasa. Santiago mo ni ang pagtuo ug ang mga buhat. Mo ni siya ang atong babasa. Santiago 2:14. Ug mo ni atong mabasa, paminawag mayo. Mga ison, unsay kapuslanan kun ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan. Makalawas ba kaniya ang iyang pagtuo? Makalawas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Pananglitan may mga kaigsuonan nga nagkinahanglan og bisti og walay igong pagkaon. Magpulos ba ang iyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios pagsinina kamo og kaog maayo. Kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan, ingon niyan ang pagtuo patay kini kung dili ubanan sa buhat. Mo na pagtuo, dili ka maingon lang ka nga naay ka pagtuo kay dili gihapon nato na matuman ang gugma kung dili pinaagi sa pagtuo. O padayon ta. Apan dunay mo ingon ikaw may pagtuo ug ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini. Pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat o pakiton ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Sa 19, nagtuo ka nga usaray Dios, maayo ka na. Apan ang mga demonyo nagtuo sa miyana o nagkurog sa kahadlok. Mo ni siya buang-buang. Kinahanglan ka bang saysayan nga ang pagtuo nga dili ubanag mga buhat? Walay kapuslanan. Sa unsa bang paagiha nga ang atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong dili ba tungod sa paghalad niya sa iyang anak nga si Isaac ngadto sa halaran dito sa laran. Busa klaro kayo ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat ug ang iyang pagtuo na hingpit pinaagi sa iyang mga buhat. Og natuman ang giingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong ug siya ginganlag higala sa Dios. Busa nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang. Ingon usab niini ang nahitabo sa daotang babae nga si Rahab. Giisip siya sa Dios nga matarong tungod sa iyang pagdawat ug pagtabang sa mga espiyang Hudyo pag-ikyas agi sa laing dalan. Kaysa mga patay ang lawas nga wala na espiritu, patay usab ang pagtuo kung walay mga buhat. Mo na nga ang gugma usa man natingob unya ang pagtuo gipasabot dire. Tama sa gingon nga unsaon man pag-ingon sa dato nga nahigugma siya sa iyang isig katawo kung nagdumili siya sa pagtabang kana sa mga pagtuo na siya ang kinahanglan ana. Mo na nga patay ang pagtuo kung walay maayong mga buhat. Mo na nga itong makita sa kasulatan nga balaod sa gingharian ug mo ni gipasabot to sa Santiago nga nag-ingon
sa Santiago 2:8 mao ni ang kamatuoran, ang balaod sa gingharian ug mao ni siya. Kung tumanon ninyo ang balaod sa gingharian nga naa sa kasulatan nga nag-ingon, higugma ang imong sikataw sama sa imong kaugalingon, husto ang inyong gibuhat. Mao ni siya ang kamatuoran. Nga kung tumanon na to ang nasulat sa balaod nga nag-ingon, higugma ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon, husto ang inyong gibuhat. Makabuhat ta sa husto. Padayon, apan kung inyong pilion ang inyong tagdon, nakasala kamo og ang balaod naghukom kaninyo nga malapason. Muna kung na kay pinalabi, kay ang paghigugma sa Dios wala sa gipili. Nagpasidlak siya sa iyang nagpasidlak siya sa adlaw sa mga matarong, ug naghatag siya ulan sa matarong o sa mga dautan. Mo na nga gikinahanglan makat-on ta nga angay ang pagtagan nato sa atong isang tawo nga wala tay palabihon. Mo ni ang atong mabasaw. Apan kung inyong pilion ang inyong tagdon, makasala kamo og ang balaod naghukom kaninyo nga malapason. Kay ang naglapas sa bisan usa lamang kasugo sa balaod, nakalapas sa tanan. Kay mao ni siya. Kay siya nga nag-ingon, ayaw panapaw, nag-ingon usab, ayaw pagpatay. Busa bisan o wala kamo manapaw, nakalapas kamo sa balaod kung kamo mupatay. Mo ni sa dosi pagsulti og pagkinabuhi kamo ingon nga mga tao nga hukman sa balaod nga naghatag og kagawasan. Kay ang Dios dili maluoy inig hukom niya sa tao nga wala maluoy sa uban, apan ang kaluoy magpatibabaw gayud kaysa pagsilot. Muna itong timanan og mayo. Nabisan pa ang kaluoy magpatigbabaw gayud kaysa silot. Ingon ani ang gitudlo sa Dios alang kanato na tao. Muna sama kanimo karon kanang paghigugma sa atong isig ka tao o paghigugma ngadto sa kaaway. Tinuod na nga dili nato na mabuhat sa kalibutanon nato nga pag-isip. Pero tungod sa kamaayo sa Dios, tungod sa gahom sa Dios, makabuhat ang tao kay siya mo'y maglihok sa sulod nato, kay gamiton ta niya sa matarong nga katuyuan. Mao na siya ang kamatuoran nga angayan natong mahibaluhan. Muna, gugma, mao na'y balaod sa gingharian. Kay kung wala kay gugma sa imong isikataw, kung nagdumot ka, wala kay gugma. Kay ang nagdumot sa iyang isikataw, napa sa kangit-ngit. O naglakaw sila, wala siya masayad og asa paingon. Muna nga sa atong pag-alagad aning pagkinabuhi nga Kristohanon, dili ni buta nga kanang yano-yano lang kay nga atong isulti niya naalang sa atong mga ngabil o sa atong hunahuna. Mao na nga dili ta mahimo nga magpakaron ingnon kay kung ato magasulti lang ta nga nagpakaron ingnon, masayad ang Dios sa atong kasing-kasing mo na nga pakyas kita. Kay dili kita makalimbong sa Dios. Kanang giingon sa Galatias 6:6. Galatia nasa 6 na siya nga nag-ingon. Ayaw limbongi ang imong kaugalingon, ingon nga makalimbong ka sa Dios. Muna nga sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon, Dios nun ug Espirituhanon, dili gid mahimo ang pagpakaron ingnon kay ang Dios nasayod man sa tanan. Muna nga ngano makabuhat ang tao tungod sa gahom sa Dios. Kung dili na mabuhat sa tao, kay mao nagisulti sa atong Ginoo, kay kung wala ako, wala gid kamoy arang mahimo. Mao na nga ang paghigugma sa kaaway dili na mahimo sa atong kaugalingon nga pangisip. Kay sumala sa ako nabati nga naay nakaistorya nako nga nagaingon sayon daw matuman ang ubang mga sugo pero ang paghigugma sa kaaway lisod buhaton.
Pero masulti na sa tao, tinuoda sa kalibutanon nga pangisip. Pero kung makatuon na ta nga mga espirituhano na, dili ta mabalaka kay ang Dios man mo'y maglihok. Dili sa sulod sa iyang katawan, kung mo na makabuhat kita. Kay siya man ang mupalihok. Gamiton ta, ang atong lawas gamiton sa Dios alang sa matarong nga katuyuan. Kung mo na makita ang mga tao nga iya sa Dios, pinagi sa buhat, pinagi sa bunga. Kay ang bunga mao man ang mga buhat. Makita nga patay ang pagtuo kung walay maayong binuhatan. Kay ang buhat mo ay magsaksi sa pagtuo. Mo ay mo pamatuod sa pagtuo ang buhat. Muna balik ko na ko pag-ingon nga sa tubangan sa Dios dili kita mahimo nga magpakaron ingnon. Muna kung maori inyo higugmaon katong nahigugma kaninyo. Kung sa may atong mahimo nga mahimo sa kasagaran, malabaw pa sa nabuhat sa mga tao kay bisan man gani ang mga wala magtuo og Dios. Nagbuhat man ana. Muna nga kung dili na to mabuhat ang paghigugma sa atong kaaway, managsama lang gihapon ta sa kalibutanan. Muna nga dili ta makadinay sa atong kaagalingon at tubangan sa Dios nga moingon mo angkon ta nga kita Kristohanon, dili ta mahimo ana. Kay wala gitay mahimo sa atong kaugalingon kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. Kaihion man ko kayo. Manghiyo sa kuputis kitang iyon kay ko. Man. Usa manghiyo sa ko kahiyon kay ko. Sakit kayo. Post na di. Nakapili na. O, padayon ta. Muna nga sa atong pagkinabuhi nga moingon ta nga nahigugma ta sa atong isig ka tao. Sa pulong lang mahimo na nato. Pero tinuod bisan sa akong makita lisod tinuod. Pero tungod lang sa pagtuo ang Ginoo naggarantiya man gyud. Na matarongon unya makatuman gyud. Kay mao man ay kalainan sa katawhan sa Dios o katawhan ng mga tao nga iya sa kalibutan. Mao na nga mamatarong yun, makabuhat yun tungod sa gahom sa Dios. Muna sama sa kong ingon ganina nga kung sa atong kaugalingon nga pagpangisip kanang paghigugma sa kaaway lisod kay nabuhaton. Pero doon na tayo makita nga kanang mga tao nga kanang ginatamay sa tao gani mo ingon nga murag ignorante kayo labi na og dili magtagad og kanang binuangan. Mao man ay mahitabo diri sa kalibutan. Nga kung dili ka magtagad sa mga binuang bisag unsa isulti nimo, ang tao nga magtan-aw nimo, magtamay nimo nga nabuhat nimo ang maayo kanang paglikay o pagpasensya. Mao na nga ang kung naanay bikil ang mga tao nga mahimo nimong kaaway, lisod kayo nga paghigugma sa kaaway. Tinuod na sama sa akong nadungog. Pero hinumduman na to ang Dios nga magpuyo ngadto sa iyang katawhan. Kana mo nay garantisado kay nga gisaan. Nga matarungon gyud ta pinaagi sa pagtuo. O pinaagi sa pagtuo, magpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Ingon ana ang tinuod. Ug mo nagkinahanglan gyud tungod sa gugma balaod sa gingharian.
dili ka makita nimo nga usa sa imong isig ka tawo nga nanginahanglan. Dili na ka ingon nga daghan pa kag mahuna-huna. Kay nasayod man ka nga mao man na imong katungdanan. Ug mo na gisulti diri sa Hebreo nga pag tinabangay ka mo kay mao kanay mga halad nga makapahimuot sa Dios. Muna, tungod sa gugma na siya, pagtuo, gugma, mao na siya makabuhat yun ang tao. Mao na nga importante gid ang tao nga makaton sa kamatuoran. Dili na to na makuha sa ato ang kaugalingon nga panghuna-huna nga pinaagi lang sa pulong. Kay doon na may mga tao nga magasultian na nga luoy ka na pero sa nara na sa baba pero sa kasing-kasing nasayod ang Diyos sa atong kasing-kasing. Muna kay bisan ako sama kaniadto sa nagkinabuhi pa ko nga kalibutanon. Magdumot man gyud ko kanang labi na kanang gibinuangan ko nga wala ko'y sayop nga nabuhat. Magdumot gyud ko. Pero pag abot sa panahon nga nagsangpit ko sa Dios nga bag-ohon akong kinabuhi. Dito na ko nasabtan nga kung naa kay gugma dili gyud ka makabuhat og dautan mo nang ang katumanan ang paghigugma mo ay katumanan sa balaod. Mao na nga ang tao gisultihan nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Mo nag-ingon nga nung nagpaabot ka man og ganti ikan sa Dios. Kung ang imong higugmaon katulang mga tao nga nahigugma kaninyo. Kaya bisan gani ang wala magtuo nakabuhat man na. Kung ang inyong higugmaon maulang to katong nahigugma kaninyo o sa may inyong mahimo nga mabuhat sa kasagaran. Wala. Parihara gihapon ta sa kalibutanon. O mo nag-iingon sa ubos nga pag mahingpit ka mo, ingon nga inyong amahan nga tuwa sa langit, hingpit. O mo na makasulod sa gingharian. Mo na nga gikinahanglan andam ta. Magsusi ta aron maandam ta sa pagbalik sa Ginoo kay kitang tanan moatubang man sa hukmanan sumala sa gisulti sa kasulatan. Kining gugma bililhon kayo mo na ngano nga ang tao dili makita nimo ang kahugawan o ang dili maayo kuna ang gugma. Tungod na gipasabot sa kasulatan. Mabasa na to sa unang Korintos sa 11:13. Muning ato nga basa. Gugma. Kunaan nato ang gugma, mao ni siya ang atong mahimo. Dili ka makahimog dautan ngadto sa imong isig ka tawo, dili ka mahimong mapitason, mo ni gipadayag nga bunga. Unang Korinto, kapitulo 13, versikulo 1, atong basahon, no? Ang uluhan na ni gugma, oh. 13:1 sa unang Korinto. Mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel. Apan kunula ako'y gugma. Sama ra ako sa saba nga ugong sa piyang-piyang nga nagtagingting. Bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit nung mensahe, makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Mo ni gipasabot diri kung wala dili ka may gugma, wala kay gugma sa imong isig ka tawo mo na wala tay kapuslanan padayon. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako ug ipasunog ang akong lawas apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Bisag mahatag nimo niya wala din sa imong kasing-kasing nga duwa magsukad sa gugma, wala gihapoy kapuslanan. Mo ni sa 4.
makita na to ang bunga sa gugma. Kini mga espirituhano na ni siya mga bunga. Muna ato makita o. Ang gugma pailubon ug maluluyon. Dili kini masinahon og tigpanghambog. Ang gugma dili mapahitason o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon o madinumtanon. Ang gugma dili mulahutay sa dautan. Dili malipay sa dautan kundi sa kamatuoran. Unsa man ang kamatuoran kini nasunat. Kung naa kay gugma dili ka makabuhat sa kalibutanon tungod kay naa may gugma o. Ang gugma dili malipay sa dautan kundi sa kamatuoran. Kini espirituhano man ni siya mo na nga kuno na kay gugma masayod ka sa espirituhano mga butang mao ni siya kining atong gibasa. Ang gugma dili malipay sa dautan kundi sa kamatuoran. Ang gugma mapailubon, mutuo, mulaom ug mulahutay gayud. Mao ni siya ang bunga sa gugma. O kini bunga ni sa espirituhanon kay espirituhano man ni siya nga pagtulunan. Padayon ta sa 8. Ang mga pagpadayag sa langit ng mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiyas sa pagsultig lahi nga pinulungan mawala og ang kahibalo mahanaw. Apan ang gugma dili gayud matapos. Kay ang atong kaalam ug ang atong pagpadayag sa mga langit ng mensahe dili hingpit apan kun ang hingpit moabot na kadtong dili hingpit mawala. Padayon ta sa 11. Sa bata pa ako, ang akong sinultihan, pagbati og paghunahuna, binata. Apan karon nga hamtong na ako, dili na ako magbinata. Ang atong makita karon sama lamang sa hanap nga panagway diha sa salamin. Apan unya maklaro na gayud nato ang tanan. Ang nahibaluan ko karon tipik lamang apan mahingpit ra unya kini sama sa kahingpit sa kahibalo sa Dios bahin kanako. Mao na gipadayag tanan sa kasulatan nga mabatunan sa tao. Padayon. Busa kining tulo magpabilin, pagtuo, paglaom ug gugma. Apan ang labing dako niining tanan. Apan ang labing dako niini mao ang gugma. Balikon ako. Busa kining tulo magpabilin, pagtuo, paglaom ug gugma. Apan ang labing dako niini mao ang gugma. Mao ni balaod sa gingharian. Balaod sa espiritu. Kung tumanon ninyo ang balaod sa gingharian nga nagaingon, igugma ang imong isigkataw sama sa imong kaugalingon, husto ang inyong gibuhat. Muna kita sa makanimo karon nga namati. Ingon ana nga tong una-una nga lisod tumanon na siya. Lisod tumanon. Ingon ana kung kalibutanon ang atong nahuna-huna. Pero kung na espirituhanon ka na dili ka matingala nga dili naman ka magkahuna-huna ana. Di na mosulod sa imong hunahuna. Ngano man kay ang mensahe kining mensahe nga gahom mao ni naghari sa sulod sa kasing-kasing ug hunahuna sa tao. Mao na nga dili na makasulod ka ng mga panghunahuna nga dili maayo. Mao na nga mabuhat kay gigayran man ta sa Espiritu Santo. Mao na nga pareha na to daghan makadungog ani nga mao nga mensahe sa kaugalingon na magduduha magpangutana sa kaugalingon pero ayaw libuga ang imong kaugalingon. Dili mahimo sa tao na siya pero ang tanan mahimo sa Dios. Sunda lang tanan ang gitudlo sa kasulatan. Makita nimo ang gahom sa Dios. Diha ka matingala o makaday ka sa Dios kung unsa siya kamaayo. Mao na mabatunan ang kalinaw, bunga sa espiritu, gugma, kalipay, pailob. Dili na mosunod ang mga dili maayo. Kung
Maghari na ni kaning mga mensahe sama sa akong gibasa karon nga atong gipamati. Pero hinumduman na to na ang labing dako sa tanan mao ang gugma. Kay sa ato lang kalibutanon nga panghuna-una, kung doon na kay suod nga kaning murag maayo kay bation ka og gugma niya, magamping ka dili ka kanang paghigala ay kanang suod kay nga paghigala. Nagkahulugan og nagpasabot gihapon, nagkahulugan gihapon na siya og gugma. Eh, buwag kang hero lang. Kung kitang tanan nakasinati ta, gawa siguro sa mga tao nga Ha? dili matarong o dili Diyos nun. Pero nasinati ko na nga nakaagi ko og usa ka suod kay nga higala nga kaning usa ka higala mo din niingon si Kristo nga gisultihan ko kamo ani kay kamo ako mang mahigala. Kay ang mga ulipon wala masayod sa gibuhat sa ilang agalon. Pero kanang nahimong higala ka sa Dios, mo na kung ikaw dunay suon nga higala, walay mga sikreto nga dili ninyo bulgar sa matag usa. Ingon ana ang tinuod. Usa na sa kasinatian sa tao, kung doon na kay kahadlok sa Dios. Kaya ang kasulatan maumay nagapadayag ana nga ang magabaton ana nga maong matang sa hinigla paghigugma ay o higala ay katulang mga mahadlokon sa Dios. Oray makabaton ana. Ingon ana ang tanan nga gipadayag sa kasulatan nga atong masayran kung kita magabasa. Mao na nga sama sa gihapon ako magaingon basa gid mo sa kasulatan. Kay diri ra gyud ta makahatag og kasiguruhan, diri ra gyud ta makadawat og kasiguruhan. O walay tawo makahatag ani. Nga sama sa akong gisulti nga kita gyud ang mangita o kita gyud ang magbuhat sa atong kaluwasan. Ug usa ni kining gugma. Kung wala kay gugma, walay ka puslanan. Kay mao ni ang gugma. Ang gugma gipasabot. Ang gugma dili madumtanon. May gipasabot sa kasulatan. Ug ang gugma magtabon sa tanang sala. Kung ikaw nakasala ang imong isip katao kung doon na kay gugma, dili na nimo siya maisip tungod sa gugma. Kay ang gugma magtabon sa mga sala. Mo ni gipasabot sa kasulatan. Mo nang ibaliwala nimo makita nimo magpabilin gyud basta magbaton ka na sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Ug mo nag-ingon ni Kristo nga kung tumanon niyo akong pagtulunan, tinuod gayud kamo nga akong tinunan. Ug masayod ang tanan nga kamo. Mo na sama karon nga akong gibasa. Kay mao man ni pagtulunan sa bagong kasabutan sa atong Ginoo. Ano kung matuman nato ni siya pinaagi sa pagtuo matuman nato ni siya. Mo na mailan nga makabuhat kita nga iya kita sa Dios. Kaya magpaila nga iya ka sa Dios ang mga buhat man. Kaya mabutonan ang kinabuhi kalinaw basta unay paghigugmay ang tao. Kaya wala may mosunod nga dili maayo nga panghunahuna tungod kay ang magpalabi maghari ang kalinaw man tungod sa gugma. Kung nasayta nga ang Diyos gugma, muna nagsugo siya nga maghigugma ita. Kaya ang Diyos gugma nga. Kaya tungod sa gugma sa Diyos, ipadala niya ang bugtong anak kani sa kalibutan aron ang tanang matuo kaniya makabaton sa kinabuhi. Mo ni gipasabot tungod sa gugma. Muna nga kinahanglan maghigugma ay puta. Kaya dili man kita mo'y unang nahigugma sa Diyos, kung dili siya mo'y unang nahigugma ka nato. Huwag na, gipadayag ang kahulugan sa gugma. Muna nga gisugo ta nga maghigugma ay puta. Kaya mao ni balaod sa gingharian. Kaya kung maghari ang gugma, babatunan ang kalinaw.
ug mao na mga puy-an sa mga katawhan sa Dios katong iyang mga tinawag o mga pinili kanang bag-ong langit o bag-ong yuta nga puy-an sa mga pinili sa Dios nga diin maghari ang katarong. Mo na kalinaw dito. Mo na nga isa na to ang pangandaman na pag-abot anang panahon na. Mo na panahon nga sama kanimo mga makabati ani. I-share niyo nga to sa inyong tanang manailhan mga kailan ninyo. Ngano nga nag-awhag ko ninyo nga i-share. Usa lang ni sa pamaagi nga makabati sila para mapukaw ang ilang salabutan. Kay kitang tao nga wala pa ta masayon sa kamatuoran o wala kitay nahibaluan. Sama ta sa tao nga nahinanog og maayo unya wala ka masayod og unsay mga panghitabo sa palibot. Mao na nga nag-awhag ko ninyo nga i-share nito aron makabati pud sila sa mga mensahe nga mao ni mopukaw sa salabutan sa tao. Mao na katungdanan nato sa matag usa. O dako na kay nagikatabang kanang pag-share ninyo nga to sa isig ka tao. Kuntinan dako may buot sa Dios nga ang tanang tao masayod ug unya moabot ang katapusan. Sa pagsulti na ko uli na tumong kung dili ang tumong sa kaubuton sa Dios nga matuman natong tanan aron maangko nato ang kabulahanan. Hinumduman nato bulahan ang mubasa ug ang mati basta mutuman sa naisulat. Sama karon ug unsa ang atong nabasa nabati ang kabulahanan managsama sa tanan nga tawo nga mutuo o mutuman. Walay labuan na siya. Mo na musulod sa gingharian bagong langit o bagong yuta nga naggilak-gilak ang dalan sama sa kristal lundon bulawan. Mo nang atong pangandaman aron pag-abot sa panahon makasulod ta kay dili man ang tanan nagtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit o dili kato lamang nagtuman sa kaubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Mo na tanan gipadayag diri nga unsay ipabuhat mo na pasaha paminawa ug tumana. Abot na alas 7 man. So, mo ni atong timan-an og maayo. Buot ba ka nga mabulahan? O ako buot ba kong mabulahan? Mo na nasayod na tang tanan. Kung unsa ang angayang buhaton, aron maangko na to ang kabulahanan nga gisaad sa Dios. Mo na ang kamatuoran. Og diri lang kukutob ako manghinaot nga kitang tanan nga nakabati ani. Kining mga mensahe nga akong gipabasa nga ipatik ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug una-una. Kay kini mao na ni ang magapahinumdom kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Mag-aga pag tan-aw nimo sa imong isig ka tawo. Misugo ra ba ko sa Dios ni higugmaon ako ang akong isig ka tawo. Misugo ra ba ko sa Dios nga bisan ang akong kaaway pahinum. Mahinumduman nimo na siya kini nga mensahe. Kung imuha ning tuhuan kay mosunod man ni sa atong kasing-kasing una-una. O maghari unta ang Dios kanatong tanan aron mabatunan nato ang kalinaw sa kinabuhi magikan gayud sa Dios. Magsangkap unta siya sa tanan natong gikinahanglan o maghatag unta kanunay og maayong paglawas. O sama sa gihapon nabati nato ang mensahe o itudloan ta sa ngayong buhaton aron ta mabulahan. O diri lang kung kuto pinyo higala Florentino sa tirang niya sa tagom manamilit kanyang may gabi ka natong tanan o ang to na po sunod gabi mabati na sa inyo sa Facebook ikan sa alas 7 ngadto sa alas 8.